Guys, good morning, good morning. Bukay tagtanom guys. Rao. Ang gahi na niyong tanom. Guys. Na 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 na. Na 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 na. Dali guys, tabangi ko bubo para dali. Guys, apilo ning mga tangad ug bubo. Ligoon na to ning tanom guys kay aron mabugnawan ba. Bugnawan na sila haligo. Apa guys? Ligoon na to ning tanom. Lipay na sila guys. Ligo. Alipay ng mga tanom, mga nakainom og tubig. Oh. Alipay na. Lipay na kayo sila guys. Hihi. Uban gitugnaw na guys. Tugnaw nagtanom. Tugnawon baka puning tanom guys no. Oh. Ligoon ni kay ang luod na neho na kaligo. Usa gahirungoy na in town. Hirungoy ng kaligo. Karon kaligo na. Nalipay na ni. Uban bitaw guys kay nanganiwang na kay wanay kuan ang yuta. Bayap tumbang awak. Ang lipaya nila oy. Nakaligo. Wala natumba man rin guys oy. Naa. Ibuwak na oh. Atumba. Ikuan ni kanding ba? Yan yung kanding mga hilabtanon. Hilabtanon jud kayo ning kanding sa unsaon. Ibaha na guys. Goy Lord.
Antog ra kay napilo. Bye-bye guys. Anira tataman. Salamat.